Mga kaigsunan, matod pa ni Brother Phil Galion nga ang Diyos lagi kalinaw. Dili taon kalinaw tanan ang Diyos. Oy, kaningon gid ang Diyos. Ako'y gabuhat sa dautan, ako sa'y gabuhat sa maayo. Iya kalinaw lagi iya. Naagi lang diba? Kay ugwa ni gubot, kung saan may pulis, may pulis. Importante kay naigubot, kay naipulis, na masakiton, padadag sakit sa Ginoo. Ana mga Visayas dis, Visayas padadag sakit sa Ginoo ang mga tao. Para saan makakwarta sa doktor? Nga maayo na gibuhat Ginoo, padadag magkasakit ug may kaglawas. Mauna na agi ng dautan gibuhat Ginoo. Di kay kalinaw ra. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Kaya kay kalinaw ramang gyud ang Dios kalinaw kani gubot unsa man gubot sa Ginoo ang gyapon ni. Ingong Ginoo wa ko muanis kalinaw. Mateo 10:34. Ni anhi ko naging espada mag-away ang amahan batok anak lalaki, ang inahan batok anak babae. Mag-away man gani. Unya ingon ka pulos lang ni kalinaw dili na may mo. Kining Diyos ni anya tanan makaigsunan sumaga debate gani sa Senado, sa Kongreso, di penalty. Di sa may mudao ka na. Klaro yun na, o bersikulohay lang, takhan yun ang death penalty. Isugo mas Diyos, ni naman Diyos, ako ray mo patay, way lain. Deuteronomy 32, 39. Naakas Biblia tanan. Sa ito pa gusto ko na Ginoo patay. 1 Samuel 6:19, ipatay sa Ginoo ang 70 ka tao kay milili sa sudlamnan sa kasabutan sa Ginoo. Nilili na kayo na, ipatay sa Ginoo. Tingon na di ba, kalinaw na yun ng Ginoo, gugma. Nabay gugma. Naningon man siya, wa ako'y gugma sa mga hintil. Basta gugmat na hintil. Maokin niya akong piniling katawan. Ang mga Hudiyo, luoy ka sa Pilipinas, legit. Tinuod ni Biblia, Isaias 44:2, reject ang Pilipinas. Tingnan mo siya, ang tanang tao sa Jerusalem, tanang tao sa Israel, maoray akong napilian. Nga, ang taga-Pilipinas reject. Di magsigi pa tani. Mauna diha makaigsunan, kinaam nas Biblia tanan, nga basahan sa ninyo. Ug angay pa ning hinupto ka na to, kay ningon ang Ginoo nga, Jotay ragyod ang maluwas. Kay kapilo ng Pilipinas, mudaghan, mamong sila. Jutay na may maluwas mo, may sulti sa Biblia. Mateo 7:13. Laro man na nga, jutay naging maluwas. Kay ang langit, masigpit ang daan, gamay ra. Ang impirno, dakko kayo, lapag kayong daan dito. Munandaghan kayong tao dito, lagayala, dakko kayong daan ba? Alay ka sa langit, walang pasin, dakpay kayong daan. Suot kayo, naging mita. Mauna ang langit. Pero kay alay ka sa impirno, walang ayala, walang isin, dakko kayong daan. Arpo kasi sa alpi. Mauna ang impirno. Kay kugihan mga tao diha. Ang langit, pag sige malakaampo, ay mahimo. Kung may kudok ko ala, ang taga-impirno, hilig man kay padakos daan, may man kay manarbaho. Kugihan man ng mga taga-impirno, kining sakop siya, wa pagkakugihan ana. Pero kining sakop sa Diyos pagkatapulan, sige lang kato, sige lang pangayo sa Ginoo. Sige lang pangayo, sige nga, Ginoo, tagaay ko. Simana na sa, ato sa simbahan. Ato sa simbahan, nga Ginoo, tagay kong may lawas, tagay kong makaon. Oh, itagaan ka na. Sige lang kang pangayo, trabaho eh. Putang ilang yan. Bawal sa may tunan. Kaya magkatulik ko, magsingin na ng pangayo. Kaya diha, kabantay ka simbahan. Kini sa pare mo nakaingon. Ang pare, awa ng pare, may mga isugid at yung sala. Di man ikapo sa taong ka magkasala, hindi simbahan mo. Basta totoo. Kung sabay mo isugid, pa kaysa, di kang simba. Santo pa man ikapo, yung ka magkasaka, para hindi simbahan mo doon na kayo sumbong pare. May pwede ko na pare ka, isugid at yung sala. Ato ka dito, kaysa, usam ko ani. Santo pa importante, good, magpakasasa ka, buwang doon na kayo sumbong dito sa pare, o pa sa iloon ka. Simple na kayo na. Pakumitan ni mga nagkaan kayo na sumpuan ni pero dahil ni komedya pero naakinis bala ang kasulatan. Ako gining kitunan magkaigsunan kay dagdugay na magkaikwalituon ng Biblia. Nya ako na ni kay kating kung Diyos abubuan man guni. Suma sa Exodus 34:14. Ayaw ka mo pagsimba og laing Diyos kay ako si Yahweh abubuan. Ang problema nganong mga bubo siya man kay haon. Hala! Pinsan ako na ninyo, mga bubuho ka nga ng mga pobre kay lupig man na nimo.
Ang pagkabubuan mo ka ng paut mo power. Wag yung ayo. Ingon ni ba sa Biblia? Okay mong pintahon ba? Pintahay lang. Walay sukan na yun. Pinta lang. Prangkang pagkasulti ba? Okay po kinitunan ng Biblia. Kasi kung diferensya ni. Tanawa ni Deuteronomy 4:3. Gipatay sa Ginoo ang inyong Diyos. Ang tanang tao nga misimba kang Baal. Kaya nangabubo siya. Nisimba ditong Baal. Kay patay sa Ginoo, kay nangabubo, mayo bagula. Ato ka ang simba atong kahoy. Niya, mga bubuho ka atong kahoy. Sa mga Ginoo, gamay na tingin sa kahoy. Mao na yung mga kaiksunan, ato kining basa ang nga Biblia, kay gipahinumdom gid sa Biblia mga kaiksunan nga kinahanglan kuno na ang usa ka pastor, mga ministro, mga pare, kinahanglan nga ilang sinultihan kanunay nga makahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa nangutana kaninyo. Importante yun na hanay yun kuno. Ang problema, ang Ginoo di man sa hanay. Buhat siya maayo, nanambal siya. Buhat mo siya linog, padadaan kag linog, may ka na. Lagi ka atbang-atbang yung ba? Pinang ato ang kauban mo, ingon, kalinaw, ginang linaw, kay gugma. Kay gugma yun, gugma. Pero imo yun ang husayon, mga kaiksunan, sa Biblia. Pagka mga delikado, Exodo 21, 12 nga 15. Purting daga ng patay dia. Mao na champion ros Kongreso, kada Exodo 21, 12 nga 15. Di man igyo na ninyo. Mao na ikipanguharo lang, Pacquiao, ano mga bersikulo ha? O kanang Lucas 19:27. Nga niingon si Kristo, nan may tungod sa ako magkaaway. Na dili gusto ako maghari kanila, dad-a sila sa akong atubangan o pamatyan ninyo. Sa dihang nakasulti na si Kristo niini, nipadulong siya sa Jerusalem. Gusto kayo siya patay magkaigsunan, dad-a sa akong atubangan o pamatyan ninyo. Kasayunan ka na, niya maingon niya mo, dili maayong patay, oy. Ginoo gani, patay man gani. Mao ni si Duterte magkaigsunan atong presidente, mao gini nakatuman sa sugo din Biblia. Roma 13. Uno, kasana ninyo, nakatuman yun na niya. Kinanglan mo, sunod mo pamunuan, kay kanang pamunuan, kipahimutan na sa Diyos. Maubito din mga kaigsunan, dakhan kay din mga kaigsunan, na ako kinagipang hatag ninyo, kay lagi ako na ipatubak, kay kadaghanan yun is Biblia God, kadaghanan yun din nagasumpaki ang sunod sa Diyos, ingon sa ayaw pagpatay, naasad. Kunya patyan ninyo, naasad, di malibog na tani. Nya ingon na dili tanan maluwas. Libasa ni mo Roma 10:13, ang tanang tao musangpis gino maluwas. Naunsa naman eh. Nya jutay lang malangit. Ingon sa dili di maihap. Basta buang napasaan yung Biblia. Jutay lang ko ng malangit, ingon sa usang dili ang langit di maihap. Naasa Biblia na tanga. Nakasungi ba nung saom nito pag-usay? Hala! Basta ang problema na ni karon mga kaiksun unsaon na to pag-usay ng Biblia. Kay daghang kay dinis Biblia nga mga sinampang kong pagkasulti, daghan mo kayo din eh. Padadaan sa Ginoo og sakit ang mga tao. Isaias 16. Ingon sa Ginoo, ayuhon ko ang tanan yung sakit. Anong iya pang papadalan? Ngayon mga ayuhon? Exodo 23. Kinatanan sa Biblia mga kaigsunan. Dosa kay daghan pa mamanulti, ato lang ning hatang nila mga kaigsunan. Ato sa ipatubag kay daghan kay kontradiksyon sa Biblia. Daghang salamat o may hapon.